Inaot pagkasabot mo sa akong gisulti kay musahay mo gawas ni kanang gikan remnant kibay sa gikan ko sa stroke 3 times. Muna hangtod karon pag ma-recover gid nga completely nga ma-recover ang akong sulti. Murag na siya pagka slaring. Kanya sa unang pagbasa dito sa portico ni Solomon, the part of the temple, sabi, for the entrance, na ang tawag portico. Anong tanong ko sa portico? When I was in Rome, ako nakita diya sa St. Paul's Basilica sa Roma, ang dako nga Basilica ni San Pablo, sa gawas din ni portico, dagko kay mga ligi. Mas dagko pa sa drum ang mga ligi, column, mga ligi. Nagsumpay mga haligi naglaray diha ang portiko. Ipur ka mosulod sa templo o sa simbahan mga portiko madagko mga haligi sa gawas diha dapita sa templo si Pedro nagsangyaw uban ni Juan nga apostol na ingon siya nga kanang kamo ang nagpatay sa tinubdan sa kinabuhi apan ibanhaw siya sa katulog kaadlaw og kamo mga saksi niini. Mo sa gihapon nato lumog dinhi sa kanang ebanghelyo ni San Lucas at the end of the gospel siya kamo ang mga saksi niini, kamo ang saksi niini mga butanga. So ingon ra kita gitawag ka mga Kristiyanos, we are supposed to be witnesses. Ano sa ba ang witness? A witness nagpamatuod mo ito sa korte ang nagpamatuod katong mga saksi, witness muna nga kita mga saksi mayon ta kita ang tanan mga saksi kita ang pamatuod unya mayon kita saksi kita mga Kristiyanos kita followers kita ni Kristo ang atong pagsimba is a kind of witnessing. Ang pagsimba atong saksihan ang atong pagtuo. May pagkita nato sa Ginoo ang kita nagtuo kaniya. Wala pagsaksi. Kaya ang uban tungkol sa pagsaksi maduguon ang ilang kamatayon mo nang tawag nga martyrdom. Martyrdom sa pinulungan dito nag-origin sa Griego. Unya sa pagtranslit ini nahimo siyang witnessing, martyrdom. So di na kinahanglan kita patyon tungkol sa pagparog sa pagtuo. Dili kita matag-adlaw kung kita musaksi sa gugma ni Kristo diya sa pagkamangatagon, mapasayloon, concern kita sa uban, munang pagsaksi. That is a kind of martyrdom. We don't have to be murdered. Ang kitang ipatay tungkol sa ato pagtuo, pero mismo adaw-adaw nato nga pagpuyo sa gugma, that is also witnessing, a martyrdom. Munang isaksihan sa mga tinunan, mga apostoles, ang simbahan, nagitukod ni Kristo, gipanguluhan sa mga apostoles, pagpangulo ni San Pedro, nga mo sila ang musaksi sa pagkabanhaw ni Kristo. Nakasugat sila og mga antagonism, oposisyon diha sa ilang pagsangyaw, pero tungod kay nabanhaw si Kristo, muna mihatag kanila sa kadasig o kaisog. Because according to St. Paul, it is no longer I that exists, it is Christ who lives in me. Si Kristo na gawong kaniya, muna ang iyang pagsaksi. O kanato sa mo, nahagit kanato, adlaw-adlaw, nga himog kitang saksi sa Ginoo, ato pagsimba, usa ka matang sa pagsaksi. Mga, Kristiya, Katoliko ka, o Padre, Katoliko ko. Pero ako simba-simba. Kung saan mo yung pagsaksi, o pabatuo na ikaw Katoliko, kundi ka mo simba. Unya, asa ba ka nangayo pa ka sa Ginoo kuan, grasya, nangayo pa di adlaw-adlaw. Unya, di ka pasalamat. Ang misa is pasalamat. May lang ta mangayo pero ito ang pasalaton. O ito na diya sa pagsimba, pwede ba nga igon at ang pasalamat sa Ginoo wa tay pangayoon. Kay kasagari sa pagsimba, kasagari ha di tanan. Mangayo ta do na tay problema. Usay matingabi ta tas tao nga baja in buhol. Di amaning nagsimba man. Nagsimba man ka. Birthday man ako padri karon, ako'y pangayoon sa Ginoo. Kaya nagsimba man ka karon.
na ako'y problema, Padre. So ingon na usahay ang atong kinaiya ang Kristiyano. Ang pagkabanhaw ni Kristo naghimo kanatog kanang Eucharistic people, mapasalamaton nga katauhan sa Dios. Unya mingon ta nga Easter people tungod kay ang pagka-anak sa pagkabanhaw, kitang tanan mga anak sa pagkabanhaw, kay mituo kitang Kristo nga nabanhaw, kanang malipayon siya. Kung sa atong salmo, ingon niya, na part sa atong kubasa nga, kanang introduction sa gospel, ingon siya nga, let us be glad and rejoice. This is the day that the Lord has made. Let us be glad and rejoice. Ang usa ka Kristiyano ang tuo sa pagkabanhaw ni Kristo, malipayon bisan pa man sa problema nga iyang nasinati. Walay Kristiyano nga nagbugot, malipayon siya bisan pa man sa mga problema. Muna, maminaw mo sa kanang mga born again, even born again kanang mga Protestant. Sila nga sa tanan may tabo, praise the Lord. Sa tanan nga problema, praise the Lord. So muna ang tinuod nga kanang Kristiyanos malipayon kay kitang tanan, we are supposed to be Easter people and supposed to be Eucharistic people. Ang kaalam sa balaang kasulatan nagpadayag sa plano sa Dios alang kanato sa atong pagpanaw kuyog kang Kristo magampo kita nga ang iyang dalan sa kinabuhi mahimo untang mas tataw matag adlaw mutuaw kita sa pag-ingon Ginoo ubani kami kanunay. Ginoo